Kaming tao nga nagingilip o pangayawa sa imunganan. O saklit, dili man siya kauban nato, ibadlong na mo siya. O sa Jesus nito ba? Ayaw ninyo siya patindi, kay walay tao nga maghimong milagro sa akungalan, nga makasulti dabutan bahagin ka nato. Kay ang dili batok ka nato, datig ka nato. Timan ninyo kini. Ang mapainom kanyong tubig kay kamuhiyan ako, makadawat kayo uganti. Kung mahitungod ini mga bata nga nagtuo ka nako, maayo ba sa usa ka tawo kahimtan o usa ka dakong galingang bato ang iyang liog o itambog siya sa dagat? Kahit sa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulan ka nako. Usa ko na usa mo kakamot, makapahimulan kanimo gikan kanako putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usahay kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalagim nga walay pagkapayon. Kung ang usa mo katiil mo ay makapahimulan kanimo gikan kanako pudlaw sa kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usahay tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kung nag-usap mo ka mata, mao'y makapahimulan kanimo, gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo, nga mosulod ka sa ingarian sa Dios nga usahay mata, kay sa sangkap kag mata, apan itambog sa impyerno. Ito, dili mamatay ang ilang mga ulod, o dili kayo mapalo ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Aniya na kita sa ikakawaan unong Domingo sa liturhiya sa Simbahan sa Cycle B. Diha sa medical world, adunay medical term na gitawag na ito, amputation. Ang amputation is a surgical procedure of cutting off a part for the sake of the whole. Nga operahan o putlon ang usa ka bahin sa lawas, ilabi na katong bakit nga ditituson aron pag-preserva o paglawas sa kinatibuk-an gayon nga lawas. Mauna na i-amputate, mauna na adunay surgery, mauna na adunay pag-opera, uhaon, putlon, aron nga kinitituson nga bahin, dili makaangin sa tibok lawas nga maayo ang mata. Now, sa samang bagay, sa Ebanghelyo karon sa atong gibasa sumala sa Ebanghelyo sa Marcos, nag-isgot po kini kabahing amputation. Apan Ebanghelyo karon wala mag-isgot about the physical amputation. Dili kabahing sa literal na pagputol sa bahin sa lawas. Ang gisgotan sa Ebanghelyo karon is all about spiritual amputation. Nag-isgot kini mahitungod sa pagputol, pagkuha sa usa kabahin sa lawas nga makaangin ka nato sa pagpakasala. Mauna nga sa Ebanghelyo nag-isgot sa pag-ingon kung ang imong mata, imong kamot, imong tiil, mao'y magpadala kanimo o magtukmo nimo sa pagpakasala, kuhaon o putlon gayon kini. Now, although kining mata, kining kamot, kining tiil, dili siya ang literal na physical gayon nga sakop sa lawas, kundi instrumento o simbolo kini sa tanan gayon nga mao'y makaludlod ka nato sa pagpakasala nga kinahanglang putlon o kinahanglang kuhaon o kinahanglang likayan gayon. Sama sa pisikal nga pagputol sa sangkap o kamay sa lawas aron mapreserbar ang kinatibuk-an o ang kaayuhan sa lawas, mao po ni ang gipasabot sa Ebanghelyo karon sa espirituhanon nga pagputol, sa espirituhanon nga paglikay, sa espirituhanon nga dili pagkuhat aron mapreserbar ang kinatibuk-an nga maugayon ang kalab o ang kaluwasan sa tao. Sa lahat ng pagkasulti, kung ari ka sa pisikal na paglawas, kung ang kinatibuk-an nga lawas mao ang mahimdanon, uya kini parte pwede ra kuhaon aron dili mabili ang lawas. Sa atong spiritual journey, ang kaluwasan sa tao, ang iyang kalab mao ang kinatibuk-an nga pinaka-importante gayud kaayo. Nga bisan unsa nga pwedeng makakompromiso, nga bisan unsa nga pwedeng makapalayo kanabot sa Ginoo,
O makapadelikado nga di nato ako ng kaluwasan, kinahanglan tudlon kuhaon gayon o likayan. Diyan sa Ebanghelyo karon, gihatag kita papahinumdum about the primacy of salvation, about the primacy of one's soul. At kamandano gayon sa ato ang anak. Diyan sa Ebanghelyo gipahinumduman ta nga walay mas importante pa kaysa kalag sa tao. Walay mas mahindanon pa kaysa kaluwasan sa tao. Nga bisag unsa nga pwedeng makababag o makapamiligro sa kaluwasan nato, pwede niyong likayan, unungon, utlon, o di buhaton. Mauna nga diha sa Ebanghelyo, ihatag kini nga emphasis pinagi sa paghatag ni Jesus sa tingay sa Panginoon. Mas maayo pag musulod ka sa kinahanglan nga kulang kag kamot, kulang kag mata, kulang kag tiil, kaysa kumplito ka sa bahay sa lawas, pero ato ka sa impyerno. Now, kini ka particular nga sa tingay, nagpahinumdum ka na ito nga, ang parte, pwede rin isakripisyo. Aron nga dili maalkansi o madilikado ang kinatibukan. Sa kinabuhi na itong spiritual, bisag kung sa kalibutan, pwede isakripisyo. Sa spiritual ang kinabuhi na ito, bisag kung sa kalibutan, ikonsiderar nga kabahin na siya. In relation sa itong kaluwasan, in relation sa ato ang inulang to relasyon sa Ginoo sa langit, tanan nga naas kalibutan si kagdari na pinagsiya o dili primero. Nga tungkol niini, dili pwedeng ipahin mo na ito ni palingon. Dili pwede nga pangabutang sa kalibutan o guluhaton na ito dire, maoy hatagan na itong emphasis, unya ikaduha na nato ang butang ng Panginoong Diyos no? Dili na siya pwede. Ganuman, tungkol kay tumaon siya ang estilo nato o kinaiya, nga atong hatagan o dakong nga pagtagay, hundo nato ato ang panahon, ato ang puso, aron paghimo sa mga butang dinis kalibutan, dan sama na nga atong ikaduhala o ibutang na sa sekundarya ang atong alin-alin na pagtagay para sa kalalang sa Panginoon. Ang mga butang sa kalibutan, mapahatag man ang kalipay nato. Pero inutuman nato, in relation to one's salvation, bisag unsa nga naas kalibutan, ikaduhar ginang siya. Magaysuon, walay taong tarong o utok, nga iyang isakripisyo ang kinatibukan niya lawas, in favor sa usa ka bahay nga depektuso. Panalitan, walay taong tarong o paguna-una, nga iyang tigil nga tribalo siya kikagrina, dili siya ganang ipaputol ni aron nga mapreservar ang kanindot sa lawas sa kumplito sa bakit. Walay taong tarong o una-una, nga kahit ano siya, nga diabetic na siya, kunya dipiktano na ang usa niya katigil, nga di siya musugot ipaputol. Nga bisag na hibalo siya, nga ang dili papaputol ni ini, maoy makahatag og peligro sa tibok niya lawas, walay taong tarong anak. Sa samang maagi, usa kadakong pagbinuan ang paguna-una nga ang tanan nga butang sa kalibutan o ihatagan nato og pagtagay o isakripisyo lamang nato ang butang nga Dios kon. Kani mo ipahinumdum ka nato ni Kristo. Bisag unsa sa kalibutan pwedeng likayan. Bisag unsa sa kalibutan nga gi-offer pwedeng hunungon o putlon. Dili lang kini makababag sa ato ang kalan o sa kaluwasan nato. Nya na ay katapusan nga nindot ka punto mo sa Ebanghelyo nga ikaduha kini sa kabahin. Gawas nga maglikay ta, gawas nga putlon o gawas nga hulungon, anything that compromises our soul and our salvation, labaw sa tanan ni pahinumdum sa Ebanghelyo mo kini. Nga kung mulikay man ta sa bisan unsa nga makanundot nato sa pagpakasala, labaw na nga likayan nato nga dili kita ang hinungdan nga uban makasala. Kung panalitan di pahinumduman ta nga bisan unsa sa kalibutan nga makakompromiso sa atong kaluwasan, nga makakompromiso sa atong kalag, samot ta nga di pahinumduman ta nga dili kita ang mahimong instrumento para sa uban nga malayo sila sa Ginoo.
Dili unta ita mahimong instrumento nga uban makahuna-huna nga butang sa kalibutan mas labaw pa kaysa butang Diyos nun. Kana mo'y labaw ka atong ang panikabutan. While we are encouraged and reminded sa Ebanghelyo karon, nga bisag unsa nga makapamiligro sa kaluwasan, putlo o gunohon, pero labaw sa tanan, manikamutan nga dili kita mahimong instrumento sa uban nga makasala Ginoon o malayo sa Ginoo. Amen.